Hey guys, maayong adlaw sa tanan o once again maayong pagtan-aw dinhi sa akong vlog og inyong ubos nga alagad way lines Pastor Robin Iramis guys sa Temple Life Baptist Ingog City. Maga pakikuyog kaniyo sa pipila ka mga gutlo ni ining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Now atong isgutan karon unsaon nato pag-ila sa usa ka simbahan nga si Kristo ang nagtukod. Kay nagtuo man ta nga usa ra man gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo, pero tungod ni ining atong panahon karon nga bisag kinsa na lang ang magtukod-tukod og usa ka pundok unya hinganlan nila og simbahan bisan og relihiyon. So atong tan-awon og susisahon unsa man ang ilhanan sa simbahan nga si Kristo ang magtutukod. Kay doon naman na siya yung mga sign, mga ka Facebook. Doon naman na siya sign o ilhanan nga si Kristo gyud ang magtutukod. Bisan pag ipangalan na siya sa ni Kristo, pero kung tao gani ang nagtukod ana, dili gina nato na madawat nga kana mauna na ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay si bisan kinsa pwede man ko magtukod ko og pundok ipangalan nako sa ni Kristo. So moangkon pod nga si Kristo ang magtutukod bisan tao ra gud o kining Pilipino ang magtutukod guys. Pero ni ay usa ka timailhan guys sa simbahan nga gitukod ni Kristo ug kini maoy iyang gitahasan sa pagwali sa membalita tungod kay kini mga tao nga nangaluwas. Ingon ang Acts 2 verse 47, praising God and having with favor with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So makita na to diri nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mga luwas. In the Lord added on the church daily such as should be saved. So buti pasabot ang simbahan pundok sa mga tao or grupo sa mga taong nangaluwas. So mao na ang simbahan na si Kristo ang magtutukod, mga tao nga nahibalo nga mahilangit sila inig kamatay nila. Mao na ang primero ong ilhanan sa simbahan nga si Kristo ang magtutukod guys. Daghang salamat, maayong pagtanaw.